Berto, Oy, unsa man kang? asa man ka mo adto? Muuli ko kay mangita kog pahumot. Gusto ka pahamot? Ngano man, nakay pahumot? Nakoy pahamot unsa may gusto nimo? Gusto ko nimo. Pa diha, pahumot ra kung gusto oy, di ikaw. Suplado pug kayo ka oy. Sige na bi, nakay pahumot diha. Flying kisa. Nanapog ka ng flying kiss nimo. Sige na, para na'y pahumot. Sa mukha nimo oy. Oh, tara oh. Napa oh. Ka-cute dyan ni Berto oy. Saan? Ato na ta? Ay, tayo sa, nasa ko'y kuhaon. Kay baho kay ko. Say baho, ganina na tayo yung mga nakaw na. Nga karon pa ka makasimot-simot to sa wa. Hindi ka pa ka kulon dito, may kulon dito. Kalimot ko eh. Sa putong kulin dito, bastang baho ah. Matos ako. Kagwang ni mataan ni mis nagdali. Tamo pa mo na yung sugaw o pangkulon-kulon anang labong ganina. Sige naggunit ang cellphone. Nga karon mga nakaw na mo pa pagkulon-kulon. Nagigugum ako. Kanoy, si Berto man na oh. Berto, Oy, unsa man kang? asa man ka mo adto? Muuli ko kay mangita kog pahumot. Gusto ka pahamot? Ngano man, nakay pahumot? Nakoy pahamot unsa may gusto nimo? Gusto ko nimo. Pa diha, pahumot ra kung gusto oy, di ikaw. Suplado pug kayo ka oy. Sige na bi, nakay pahumot diha. Flying kisa. Nanapog ka ng flying kiss nimo. Sige na, para na'y pahumot. Sa mukha nimo oy. Oh, tara oh. Napa oh. Ka-cute dyan ni Berto oy. Sige na, daghan na po nimog extra movement oy. Sige, pagwat dira. Di pati ka lab, di ti ka kuhaan. Sige na. Uy, wala sila mama. Kani, hatag na ko ni tanan ni Berto. Oh no! Ay, po datong bata oy. Kay bolong nagdali tos papa. Ay, naarad ay. Salig ka, lab ti ka. Lab, sa imong nang basig sa imong ning mama ha. Sa kuha ng mama, pero sa imo hatag ra. Nakasa dyan ako sa imuha oy. Siyempre, ikaw na good na. Unsa pahumutan ti ka? Sige daw be, kung lab ko nimo, pahumote ko. Sige daw be. Bitaw be, una humot bang bibi? Unsa man ka? Humot ng bibi. Unsay bibi? Nga mas bibi pa man kasako ah. Char, bibi daw ko niya. Ato rin tawagan, bibi. Huwagan sa mong kagaral. Ikaw nagingon na bibi ko nimo. Ikaw na po, be, pahumuti ko. Sa muka nimo oy. Ikaw, be, pahumutan, be, tika. Be, sa muka po nimo oy. Ina, humot na ko. Sige na be, kay nagdali ko. Humuta ng ikang oy. One heart ka sa akin. One heart. Mato na ko langay-langay ram ka sa mga oras. Amping Berto. Ay, salamat. Naon sa nako ni Bing, mamahumot sa talayan kay mulakaw tangam ni mao tani kuan. Ang lotion. Awa man akong lotion dili ha. Ay basigi gamit ni Buknoy. Buknoy. Ali sagod nak. Gani na gali sa nakoy pangutanan nimo. Pati pahumot wala. Di ba nahita pa sa auto na to? Ambi ang kuan bi, ang katong lotion ambi. Lotion. Usa lotion naman po. Pati ang kulo na to wala. Ambi kabalo ko ikaw na gamit. Ambi sabi. Usa na kulo na mo lotion. Babae ta din mo gamit ana. Lain po kay kabalo medyo kung mang lotion ka ang kulo na lang be. Ang kulon. Wala may kulon diri man. Usa man to kamang. Wala may kulon diri ako. Usa na ko nang kulon nimo yung taon eh. Bago pa ba kayo to? Ambi ba dito ko Wala mula makalangalangan mong lakaw pa ta dito ang kuan ron. Napati palito niya. Asikang. Ano to ni may? Mo hindi si kanya. Ano to din Mo na ron kay wani mo bantay. Kabalo jud ko. Ug dili ikaw siya. Ato imong anak. Kay bawo biya ka nangita kung sa auto na to no kay. Wala gyud diri oh. Usa man tong ka nga. Naunsa mo, ma? Unsa? Ang akong kulon diri nawala pati lotion. Ako na pa inyo pasanginlan. Grabe naman po na, oy. Isa po ka to silingan atong pasanginlan. Ambi May pangitayo ko wala lagi ko nagkuha naman. Sa man ko naman may magbabae ko man. Basta wala ko. Ay jud ko gisingisihi jud. Nagduda jud ko na imong katawa ba. Di si Papa na, oy. Ko ano pasangin nila nimo nga ikaw may wala dire ganina. Pagtarong mo duha ba di jud ko mulakaw panglakaw mo duha. Lagi ko nagkuha na naman. Sa man naron. Langay ra ka sa tungkuan ba? Lakaw na to ito. Maliit pa taron. Akon hinining langay. Panglakaw na mong duha. Makadto man mo ako. Tuga na lang gud pa. Matong ibaligya ano? Palito ni magtuba no. Grabe na po na yung mga tuba. Oy, di man po kuminog tuba. O rehearse pa lang na. Okay ra. Basta dili ako ato, lakaw na ko. Pila ni pataag yun. Uy, ako nagino na pasangin na nanay noon. Bantay lang dyan kay ikanga ka. Tuwa ka, Berto, oy.
Sabis birto dugaya bang birto ay pahumot naman to. Ano na pa? Iskot yung bataan nga. Ha? Dugaya ba ni mo? Nakuha pag upahumot sa balat. Pahumot sa trabaho kaya